Ang Ginoo manaag kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ngayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ngayang pamanhunon, tao nga matarog. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una sa niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kaya ngayang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki. O nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania ubad kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykan ikaw, O Kristo. Human nabuntog sa yawa si Adan ug si Eva dito sa paraiso nga gibutangan sa Ginoo kanila, nahinginlan sila og gilabay nganhis kalibutan og dinhi gidaog-daog silag maayos yawa hangtod ang kaliwat ni Adan ug ni Eva pinaagi niining gitawag og kamatayon. Ang tanan sa una hadlok gyud kamatayon kay wa may kaluwasan inig humag kamatay kay nasirado man ang langit. Muna ang Ginoo misaad og kaluwasan matod pa diri sa unang pagbasa, busa itugyan sa Ginoo ang iyang katawhan sa ilang mga kaaway hangtod nga mga anak na ang babaeng nagbati. Unya ang tanan niyang kadugo nga gipamihag mamauli na sa ilang nasod. Mao ni ang saad sa Ginoo. Nya kining saad sa Ginoo mga igsuon nga kaluwasan di gini mahitabo nga way pag-cooperate sa tao nga luwasonon. Di mamugos ang Ginoo nga maluwas ang tao nga dili gustong maluwas. Lingi ay mong tupad ina gusto kang maluwas. Niya moingon din ay mong tupad gusto kong maluwas nining akong utang nga nag-abot nagdaag bag-o. Gusto kong maluwas aning akong mga sakit, akong tuhod dialisod nagtikang o kining akong kanser, kining akong diabetes, kining akong kolesterol sa panadiha. Gusto kong maluwas aning di na ko kapaeskwela sa akong mga anak kay purting mahalas palitonon na laid off pagyud ko sa trabaho. Gusto kong maluwas aning panag-away namo aning ako mga igsoon ilog aning yuta nga kabilin sa kanhi namong mga ginikanan hangtod karon wa nami magtingganay among naw mura naggalingang bato makausap nagtibuok mais. Hugot na kay mga naong na kayo. Gusto kong maluwas aning akong addiction sa drogas. Nga grabe na gyud kaayo. Gusto unta kong mubiya pero hindi ko magagawa. Nawi daghan ana. Gusto kong maadik aning sa paman. Kaning kaadik na ko aning siging pasiksi. Gusto gyud kong tan-awon ko sa mga tao mo nang ako na lang gibuksan na hapit tanan akong lawas aron gyud mutuyok ang pananaw apil na ng pari nga siging wali diha. Nana. Sige kong TikTok.
na adik na ko aning pasiksi-siksi. Gusto kong maluwas aning akong pagbaligya sa akong dungog, sa akong lawas, pinaagi og prostitusyon. Gusto sa kong maluwas aning kaadik na ko, aning pagpamalit na ko, sigig prostitute. Mahal-mahal na raba kuno karon. Gusto kong maluwas, daghan tagluwasonon. Nayuban na gusto ko maluwas aning akong kabatignaw, ang arang-arang unta akong naw. Ana, gusto kong maluwas aning akong height nga putot kay ko gasan kong mutubo. Kining akong pagkasigig kahagbong aning board exam ikaunom na nakong take murag walang giapoy paglaom. Ana ba? Daghan tagluwasonon. Pero kining tanan nga akong gihisgutan nga kaluwasan mga igsoon dili ni maura ang gihuna-huna as Ginoo, more than this. Kay ang tinuod nga kaluwasan na agid nakasintros kinabuhi, life. Magunsa maggwapa kay ka nya mamatay na kakarong gabi, sugot ka. Magunsa magmabayra nimo tanan nimong utang unya masakit din kag cancer nya stage 4, sugot ka. Maunsa magmutubo kag taas kaayo unya maligsan anong kasabalhabal, maglisod na kag panimbang kay taas man kay ka, may tong mubo kay nigupo nimo gamay, di na jud ka matumba kay hapit naman ka mo dapat sa yuta, no? Ano na ba? Asa man gusto mo na o wa na kay kinabuhi matud pa ni Kristo, wa gyud kapuslanan ang tanan. Mao na ang una gyung buhaton, higugmaon ang kinabuhi. Mo cooperate kitang tanan sa paghigugmas kinabuhi. Si Maria nanamkon ni Hesus matud pa sa atong ebanghelyo nga wa hilabtig lalaki. Ang iyang pamanhonon nga si Jose buot mo biya kaniya kay namabdos man. Wa gud kahikap si Jose, wa pagod sila goy premarital sex. Onya limpyo pa kay si Jose, limpyo pa kay si Maria, namabdos manoon. Nya kay si Maria honest man sad kayo, di man siya gustong magtago-tago, iya gidayong gisultihan si Jose nga Diyo mabdos nako. Pero iya sang gisulti, don't worry, iya ni sa Holy Spirit, wa mo tuo si Jose. Ingos Jose di nakatuhuan Maria bisan pag honest kay ka nga pagkababay, pero galisod kog tuwa na. Biya siya. Nahibaos Maria nga mobiya si Jose. Pero unsa may gibuhat ni Maria? Wa gyud maratol. Igo ra gid siyang niingon ngadto sa Ginoo, matuman dinhi kanako ang imong pagbuot. Kana bang inana ba? Mao nay first cooperation to the will of God. Sa iyang plano sa kaluwasan, matuman unta dinhi kanako ang imong pagbuot. Mao ni siya gitawag og profound humility ni Mama Mary. Kanang pagkamapaubsanon, mutuman ra gyud. Og tuod man si Jose na kumbinser, nibalik siya, pero mao lagi portisang pobriha. Dito in taon gipaanak si Maria sa pasungan. Nireklamo bas Maria? Ha? Nagyaw-yaw si Maria pag sure dia Jose oy ngano gutaw ani ko nimo paanakod ani wa na lang kay makit-an dihang laing balay anhi gid aning mga hayupan ani mga baka ana wa gyud mo reklamo si Maria. Nakaanak gyud pagka mga tungang gabi pila pa lang kabuan ang bata naana ang mga notisyas anghel, pamangon mo alas 12 gabi, bakwit mo ngadto sa Ehipto, dadaan ang bata o kanang inahan. Kay si Herodes nangita na ang bataa kay putlas liog, ning baktas dayon sila. Wa gyud reklamos Maria, wa gyud maingos Maria, oy Jose, unsa ka nang nadunggan nimo, wa ka kadaman-daman na diha. Ngano ko taw mo kalitag bangon arong alas 12 gabi nya mo baktas ta nang desierto. Wa gyud mosunod ra gyud Maria ngadto ni Jose iyang bana. Mo na ang sugo ni Hesus sa mga asawa
sunda kanunay ang inyong bana sa tanang higayon. Kinsang asawaha din nga gustong maliwat ni Maria nga di gyud mo reklamo bisag unsay desisyon sa bana mosugot ra gyud. Taas ang kamot. Paas ang kamot. Mga yawanon mo. Dili mo mahimong agianas kaluwasan kay mga reklamador mo. Nya kinsa sa dinhing mga banaha nga bisag mamabdos inyong asawa nga wa ninyo hilabti inyo ra gyapong panggaon. Taas ang kamot. Mga bana. Tuay ni aksyog isa gitarong ding iyang kwelyo. Di kita mahimong ahintis kaluwasan. Ngano man reklamador man ta, dili man ta mo cooperate. Ako bitaw dinhi ingnan ko sa Ginoo nga kana ganing tarungan ning simbahan. Ni cooperate lang sad ko. Nya nako Lord unsa may angay buhaton? Siya ingna sila nga mo-donate. Ingon ko mo-donate kaning mga stained glass tanan. Pag-abot na ros daghan na kayong mga kuan kaning mga bangko, mga tiles, nako daghan naman kay ni Lord ang mga mura mag lisod naman ni ipaangkon-angkon. Sa slat na sad. Slat dayon. Karon sikat na kaya tong mga slats, no? Hashtagong kapilinya natukod ang mga dagkong events sa diocese karon kanina sang holy pads nga slats para na sa retreat sa mga clergy. Sikat na kayong slats. Wasa ko magtuo nga musikat ang slat pero uwaw sa lagi sa akong part kay bisag asa ko makitan ingnon man ko hala si Father Slaughter ay Father Slaughter naman hinoon ko. Pero kabubuton mas Ginoo ato lang gidang dawaton kay kaluwasan na ay nindot i-highlight nato nga atong gibuhat dinhi nga di na gid unta ang ayang buhaton ni atay foreigner dinhi nga atong gisagop sugod pa ni adtong May 2022 mantingali nya di na intawon siya kabalik ngadto sa ilang nasod sa UK atong gitabangan dako nakita gasto aning foreignera ni kita man siguro manong siglakaw-lakaw diha dili na katoliko di na siya katoliko wa na siya magpakakatoliko hangtod karon pero atong gimahal nya padong na siyang mobalik ngadto sa ilang nasod ato na gyung na-process tanang papers karon na siyang September 11 atong paminaw na siya video nga gipahimo muna sa ginhawa niyang pahimo ani aron lang gyud kuno mabatian unsay iyang naas iyang kasing-kasing. Nawas video. Hello, I'm Sean Frayling from England. I am currently staying here at San Vicente Ferrer Parish Church, Lilloan. I have been staying in this parish since April 2022. Before April 2022, I was staying with friends in Mandawi City. I have been struggling to survive here because I was scammed before. I needed help for my requirements so that I can go back to my country. A friend from Mandawi brought me here in San Vicente to meet Father Siano Ubud. Since April 2022, Father Siano Ubud has sheltered me and accommodated my daily needs. The Catholic community have also been a great help. Now all my requirements are complete. I also have a flight ticket now to return to England. All costs is shouldered by Father Siano. I will leave the Philippines on September 11, this coming Monday. I will land at London Heathrow Airport on September 12. I don't know how to express how thankful I am to all the people that have helped me. I thank Ma'am Eli for accommodating me in her compound. I thank Father Siano Ubud for also accommodating me and shouldering my needs. I thank the Catholic community for also helping. I also thank Father Siano Ubud, Councillor Tata, Councillor Victor and Jetliner Express for handling my requirement. I also thank my friend from Mandawi for introducing me to this parish.
My concern now is when I arrive in London. I have no place to go after landing. I'm from a broken family. I'm not able to find my siblings or cousins immediately. I will need assistance soon as I arrive at London Heathrow Airport. I'm now asking Father Ciano and asking the Catholic community if can help me with connections from the Philippines living in London, who can meet me on arrival at London Heathrow and assist me with accommodation in London. I appreciate any help. Thank you so much. Naka-feel si Brother Sean Filing tungod ni ining atong pag-accommodate niya nga mauday ni ang kinabuhi sa usa ka tinuod nga simbahan. Mo na mauli siya siyam ni sila ka managsuon niya ang mura mo tin ug ako masayop siyam ka managsuon usa ka inahan tulo ka amahan. So sa iyang side, murag upat sila, mantingal ito, niya ang other two, lain nga amahan, laing three, lain sa amahan, niya ang iyang amahan, gibubiyaan sa iyang mama, namatay po ilang papa, nagkatibula agad silang tanan, hangtod nga homeless sila dito. Nasagop siya, lain-lain, hangtod ni graduate siya o college, nakahuman siya o kaning murag kaning sa to'y kurso niya basta nahimo siyang may ato siya China aron mo tudlo dito siya nagtrabaho nakauyab siya Cebuana kuno ninganhi siya pag 2018 niya human og spent niya sa tanan niyang kwarta nianing maong Cebuana matud pa niya nangitaglain ang Cebuana o hinginlan siya sa balay nga iyang gipahimo para sa iyang pamilya. Paghingili na niya niabot ang COVID-19. Nagdiin na siya pasilong asa siya makapuyo hangtod na abot gid siya dinhi pagka May 2022 nya gipapuyo po siya ni Sister Eli Brad Paul diha silang compound for almost mga 1 year sa dihang daghan sang nang hitabo nga di kay maayo ibalhin nato diri ako natato siyang ilubong buhi diha sa may kanang nang atong palitonong yuta may pagkabadlungon man sad pero karon buotan na kay siya no buotan na kayo panagsa na lang masakpan pero dako kayo ni siya og transformation sa iyang kinabuhi mo na akong gihangyo og na ay mga Filipino community diha sa London niadtong lugar nga iyang ato siya muland tala niya nang ibutang dinhi kung sa to'y actual nga lugar ato i-flash lang niya na nato sa atong screen mga Filipino communities diha sa London nga dunay kasing-kasing sa pagtabang gusto siya nga matabangan usa siya pag restart sa iyang kinabuhi kaya na-expire naman iyang visa, working visa gusto siyang mubalik pag prepare unsay matabang dito kontak lang mo nga rin ako niya ato mag-communicate aron ato ma-arrange niya makasulti sa kuninyo unsay akong eksperyensya ani niya dinhi aron makahatag sad mo diha og preparation sa inyong community. Kini mga igsoon, usa lang ni sa daghan kay natong gibuhat aron ma-channels ta sa kaluwasan. Karon nga birthday ni Mama Mary, muhatag ta niya og tribute ighumas miss human sa pangalawat. Dool ta diri kun mahimo dool mo diri dabag buwak or pray ba maghimo ba mog petition or muhog ba mog koleksyon. Ato nang i-tribute niya kamo sang mga online parishioners pwede po mo maghatag ba mog donation nga riba sa atong simbahan amtay mga slots pa karon ang ato ding slot ato ning kuanon kay dako pa manig kuwang pero dako na sa taghalin
ang atong halin sa Holy Pads, kaning holiness, peace, and divine salvation, makasave gyud ni sa atong National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong halin iabot nag mga 16,221 ka slots. Pagpaka na to. Pwede sa ni kamong tanan nga naminaw aning ako ato rong misa, mupalit mo tag sa kaslat labing minus, mahurot na ning remaining balance nga 83,779 slots. Kay daghan man tag followers, pero nindot untag mo palit mong tanan. Wa mo ikapalit, ipamaligya ang inyong cellphone niya, ipalit og slot haron di na mo kay baog pilay update, pero sunod matagaan na sa namog cellphone sa Ginoo, i-update ninyo, hurot nagkahalin ang Holy Pads. 83,000 raman minilyon man ang nagsunod nato. So, pero di ta kapugos, no? Pero this is the way to cooperate salvation. Nga sa ato sang special slot para sa atong 10th foundation anniversary, apil na niini karong birthday ni Mama Mary, ang healing, strength, and spiritual growth nga slot or HSSG, 9,000 ka slots ang atong gibaligya until karong adlaw. Nga as of yesterday, ang atong halin niabot nag 8,926. 74 na lang ka slots ang nahibilin. Ala, patay mo diya. Pero dili ta mo balibad og magsige pag mo palit ani karong adlaw. So karong Sabado atong isulti unya og pilagi aktual natong halin sa HSSG kotobra ni karon. Pero mas maayong mo sobra aron daghan sa tag matabangan. Kini siya ginagmay apan channel of graces. Ang ginagmay sang pagsanong ni Maria og pagsanong ni Jose og pagsanong sa mga santo sama ni San Vicente Ferrer, nahimo sang agianan sa kaluwasan hangtod na ginis katapusan sa kalibutan. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, nagsadya ako pag-ayo diha sa Ginoo. Hinaut unta ang tanang tao magsadya diha sa Ginoo, pinaagi nato. Gikatapusang lingi sa imong tupad. Ing na hotdo na natok palit ang slots. Sige, ing na. Aron daghan ang magsadya diha sa Ginoo. Manindog ta.